Maayong adlaw mga ka-riders. Today, mag-ila-ila ta sa bag-ong motor sa Honda nga magahatag og bag-ong kasinatian sa inyong riding adventure. Ang Honda CB 150X. Ang Honda CB 150X adunay 150cc engine nga puno sa kusog ug performance. Perfect para sa imong daily ride o bisan pa sa mga long-distance adventures. Comfortable kayo ang ride bisan pa sa mga lisod nga dalan. Sa taas nga pagbiyahe, dili ka magsakit ang likod kay ang Sabi 150X design nga maghahatag og relax nga feeling bisan sa taas nga oras sa pagmaniho. Unya, tan-awa ang stylish design. Ang Sabi 150X nagdala og aggressive nga modern look na siguradong magpakuha sa atensyon. Pero dili lang sa itsura, pati sa performance, andam na siya maghatag o power na imong gikinahanglan. Ang Honda CB 150X dili lang kay bag-ong design, kundi usa ka motor nga puno sa teknik o innovation. Sa Honda, quality o reliability ang gihatag. Mao nga andam ka mag-explore o mag-adventure bisan unsang dalan. Kung hilig ka og adventure, kini nga motor siguradong maghatag og dakong kalipay sa imong mga rides. Aggressive o sporty ang design. Perfect para sa mga riders nga ganahan ang motor nga stylish o powerful. Dili lang siya pang adventure, pero sakto pud siya para sa mga daily commutes. So, kung gusto nimo magka-motor nga andam sa adventure, stylish pa, ang Honda CB 150X mao ang imong ultimate partner sa kalsada. Dili lang siya motor, partner siya sa imong mga panimpalad.